Ah. Pinay bay. Balik tagi ba eh. What's up vlog? Uwan kaayo. Pero bike gihapon. Kay pila ka adlaw gi bike kay tungod sa uwan lagi. Karon among gipugos nga makabike ni. Rain or shine daw ni. Pero ari rami sa Dool. Kasi ikaw grabe. Ari rami sa Dool magbike kay apiki na kay sa oras. Alas 4 na kapin. Importante maka pasingot gamay ba. So, ari siguro mi sa Kantipay no. Barangay Kantipay tungas bidiha. Among kauban si Choy Choy, si GR og si Bay Paking. Anata sa bakba sa Kantipay. Og nagbaha. Sama agi tagbaha. Lagi ha. Baha guys, baha. Baha. Inana ka kusog ang uwan kanina. Kurting baha. Bro, kira. Nasay katong daan ngadto, kumulahos mi Kantipay gihapon to. Nga kini Kantipay man day kuno gihapon ni. Sas. Okay guys. Naputlan ra gud mig kadina gud. Naputlan kadina. Putol lang kadina. Gut kay ni. Unto kuno. Ang sinumpayan na ar or di? Naputlan kadina si JR. So ang nahitabo duso. Wa makiti ang sumpay. Nasa tubig timing kay nga slimaw ba balik sa tasagi doso doso kay magid olra kanang atog gid kay magabuas bukid bay. Atog ibo ba? Paita gid ay. Balik ta adto. Karga ta JR. Dayon ta sa ato ang lakbay. Si JR kay nakauli na gikarga na lag og motosikad. Ang plate kay 20. May dool pa. Whoops, oy. Chill running a ride. Chill kay bugnaw yung panahon. Muna bay. Third phase sa chill tungas. Adto ko numigawa sa Kantukong. Para bati nagdaan. Bato-bato sa langit. Pahuway lang bay. May trail ba yun? May trail ba na? Sa? Taas ba ka na nga trail? So bay. Ay pugos ba kay pareha lagi na ako mawa ang pananaw basta ipugos. Nahinay lang yun. Bahalag di kaya. Kaysa inamong hotto na gyud ba. Dugay kay ka-recover. Pareha ni. Kapit na ko mahurot. Agay. Pero na pa sunahan guro. Mo. Nahinay lang. Bito to magdali. Huway to dre. Huway ta huway. Ngiob na guys. Ngiob na.
Lugsong na lang siya, boss. Itong babaw mo to pagkantukong. Kani pagkantukong man eh. Sige tungas, boss. Dira pa daw. Padong na siguro tungas. Taas dai. Kaya sanahan wag di kinanyo madadya guro, yun ang maduot bike. Balik. Saan? Duot sa nang. Nan duot. Saan ba doot ha? Doot. Salamat po sa. Salamat kayo. A few moments later. Duso, boys. Duso, boys. Ah, tayo saan tayo? Nga guys, muna mo lapusonon. Pero murag mumo raman duso abay. Hinay lata. Pahuay sa pahuay. Asun ha. Sige, unahan na itong patunga si Bay Paking. Kay unahi Bay. Ato lapos sa kantukong pero mo na firewall. Oh. Tungod na ras ligid Bay, mo hindi kasaka. Ito lisod yung gina itong aso na. Maing laki na taanag katungas ta. Oh. Time out. Ah. Uy, bay. Ah. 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 Uy, bay. Balik lagi deh. Nengok kayak bay. Spartan banget. Wala nih, wala sering diray. Sa. Exercise benar mo gari. Exercise, benar kita mo gari. Ayo, hinay. Kana. Bravo. Wah, wala sering diray nih. Kaya. Kaya mukat lagi ako. Kaya mukat. Doso mo nagala. Kung dapat ganito na sana, malik lagi. Alright guys. Hit na jikes tanan. Mo tanang rasa. Hala ka diha. Another duso moment. Brought to you by Team Duso. Lock trip na mga agi dre. Lock trip. Yan na ta. Pahuay na sa ta. Survive lagi ni ron. Pagbaw ginig break panalipan ma. Ngit na ba kay? Uy, taas ay kini. Oops. Nataasa oh. Daron bay. Hoy lang. Kataas og naong. Taas ani guys. Taas kaayo guys. Kira na. Ah. Sige sakay, may putol-putol. Liko-liko pa yun. Masayaw lagi ay. Okay guys. Kung man namin sa among kalbaryo basig wala na gyud tagkason jud kaayo sa unahan. Uy napaman. Magpagay akong pagsulti. Di pugson. Duso tanag magkalisod. Wani pug sanay guys. Sa madalang. Taas bay? Taas uy. Duso. Iskut. Paasa eh.
Balihon talaga ni. Ano itong kinababuan? Balik na taagi. No? Oo, nya. Taas na matag na ako anan. Tungasan, lugsong na lata ba? Lahos ta? Okay. Pwede na ta ato gawas panalipan oy. Apiki na tas oras. Ngit-ngit naman. Oh. Oh, pwede ra. Lagi? Ari ka magtipad magbabubo. Pwede ra. Sunod. Ah! Ah! Gabihan kami. Oh. Nindot ay, oh. Nindot sa view bay. Na nag-fog na bay. Lahos. Mintras bay umoy, nduta oh. Oh, nagkahoy taas kayo ah. Ah. Taas mo niyo. Ah. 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 Huh. A few moments later. Okay guys, Ilan na TV? ngit-ngit na kayo. Eh ba ilan na TV? Ilang irong ba? Oh, Doon na, dalam niya. gabihan guys. Perti naghahanag tungason. Andan di matungas kay bato. Tagol, yuta. Patay na din? Ha? Patay na? Oo, patay na ni DJ. 45 degrees. Oo, ilang pa yan? Napay tungas. Napamalagi tungas bay. Ha? Agyan na lang.